takna, dapit sa kahimayan, mauray among makita, ang panagway nga masanagon, bulan o bulahan, ang nagbalay nga giawitan, awit nga halandong, sa tanang Pasko magmalipayon, kasadyaning takna, dapit sa kahimayan, mauray among makita, ang panagway nga masanagon, bulan o bulahan, ang tagbalay nga giawitan, awit nga halandumon, sa tanang Pasko magmalipayon. Bagong tuig, bagong kinabuhi, luyog sa among mga pagbati, atong awiton ug atong laylayon, anong magmalipayon. Kasadyaning takna, dapit sa kahimayan, mauray among makita, ang panagway nga masanagon, bulan o bulahan, ang nagbalay nga giawitan, awit nga halandong, sa tanang Pasko magmalipayon. So, pasalamat unta ni atong Parish Administrator, Reverend Father Vincent Stephen Pumbo Hinita. Magpaga na to. So, walang kaaliwag din sa kanigang katawang Baslay. So, kanil pa din itong balay sa mga karori. Salamat ta sa itong Presidente, Rick Vice President Junzon, o Oficialis, ni atong Kapitan sa kanigang, sa Kapitan Mario, o mga kadakuan din o sa atong mga kauban, mga kakabaw, mga ka-farmers. Kanatuganan, o ba sa mga pamilya, dahil salamat sa mao higayon na lamisahan first time ni ato ang lugar sa mga ipuyan sa tuwang mga gihayupan. Kung sa tanan nga mga aktibo, mga lumilihok, o pagpakan to sila. O sa hindi mo mga hugod, hindi mo panagdan, bitaw. Salamat rin. Itong isunod ang atong pag-blessing ng mahong lugar. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo, ang may balik kong pasiga sa inyong mga kadila. Hangin. Kasi sa hangin. O Ginoo, imong gipahimutang ang tanan dinhi sa kalibutan, ug walay laing makahimo niini gawas kanimo. Gibuhat mo ang langit ug yuta ug ang tanang mga butang, kay ikaw man ang magbubuhat. O Amahan, ang tanan nimo mga binuhat nagpakita sa imong gugma o kinaadman. Gibuhat mo ang tao ug imong gipadumala kaniya ang tibuok kalibutan, aron samtang mag-alagad siya kanimo nga iyang magbubuhat, magmando siya niini. Ibubo nangamuyo kami kanimo nga unta panlanginan nimo kini maong lugar. Himuang kadtong mapasalamaton kanimo ug mogamit niini pinasubay sa imong balaod o kahubuton, makadawat og taas pinaagi sa pagsampit sa balaan mong ngalan, sa kabaskog sa lawas o panalipod batok sa tanang katalagman. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong kantahon ang Umarika Espiritu Santo. Umarika, O Espiritu Santo, puna sa kalayo sa imong gugma, ang mga kasing-kasing sa imong